Mga biyahe sa mga barko kansilado tungod sa Bagyong Henry. Office of the Civil Defense ubos sa alert status. Transport strike wala madayon. Gamay ra ang mga sakop sa piston kami apil sa March Rally paingon sa Mandawi. Red ug Black gisulob sa mga court employees aron pagprotesta sa planong nga pagwagtang sa Judicial Development Fund. Mga corals gisakmit gikan sa tighimuog fashion accessories sa Dakbayan sa Talisay. Aftershocks gikan sa dakong linog sa Bohol sa milabayng tuig nasinati gihapon. May hapon Sugbo, Kabisayan, aniya na ang mga balita ubang ang kanitibuk ang pwersa sa News 5 Cebu. Karong adlawng Lunes, petsa 21 sa buwan sa Hulyo, tuig 2014. Ako si Glenn Soco. Inyo sabing madungog simulcast sa Radyo 5 101.9 News FM alang sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Nunod sa Bagyong Henry nga bisan wa mulandfall nakaapekto gihapon kini sa nasod, ilabi na sa Northern Mindanao, Eastern Visayas ug Bicol Region. Niatong weekend pa na sinati ang kadaot sa panahon. Subay ni ini siyam na kabarko ang mikanselar sa ilang biyahe tungod sa dagkong bawd. Ug matud sa Pag-asa, hantud sa karong Sabado ang mga nasinating pag-uwan-uwan. Andrea Patanya, Suginlimi. Kay gipanglantawan nga di mo landfall sa Pilipinas ang Bagyong Henry, blue alert lang usa ang status nga giisa sa Office of the Civil Defense 7. Buot pasabot ni ini nga katunga lang sa ilang mga sakop ang mutrabaho 24 oras alang sa monitoring. Hinuon wa pa sila nadawat nga taho kabahin sa landslide o baha sa tunga-tungang Kabisayan. As of this very moment, we're still on blue alert. It means that weather advisory is still on dissemination mode. Unya monitoring again sa 4 provinces of Region 7. Bisan pa man ug wa mi issue og public signal ang Pag-asa, mi pahimangno gihapon ang maong ahensya ngadto sa publiko, hilabi na ngadto sa mga mananagat ug mga boat operators nga magmabinantayon og gani kung mahimo likaya na lang gyud usa ang paglawig sa kadagatan karon tungod sa dagkong bawd nga mugna sa kusog nga southwest monsoon o hanging habagat. Gani gibana-banang muabot sa 10 to 15 feet ang gitas-on sa bawd sa open sea sa kadagatan sa Central Visayas. Sukad kagahapon hangtod kaganihang buntag, siyam na ka mga barko ang mikanselar sa ilang biyahe gikan sa managlahing pantalan dinhi sa Sugbo, padung sa Baybay, Hilongos ug Bato sa lalawigan sa Leyte, Panay, Negros Occidental ug Masbate, diin 271 ka mga pasahero ang nangatanggong. Gikatahong mibalik sa agi ang MV J&N Carrier nga gikan sa Tagbilaran padung sa Sugbo tungod sa kusog nga bawd. Hinuon luwas ra nga nakadunggo ang maong barko sa pantalan sa Ubay, Bohol. Gisuspenso sab ang tanang klase sa tanang ang karon sa mga tungaan sa Bayawan City, Negros Oriental. Diin gipa-standby sab ang mga magtutudlo sa pagtabang sa mga evacuees in kasog mo deklarar og preemptive evacuation ang mga lokal nga opisyales sa maong lugar. Kanang mo kusog niya kaig maayo ang ulan yan ay mga nearby community nga ma-affected sa sitwasyon, so magamit ang ato ang mga eskwelahan, school buildings as evacuation areas. This is true to all, sir. Buog DepEd 7 gini or Negros lang. No, that is only for kani nga situation nga kung giingon ang katulan ng sa ato ang Bayawan City Division. Matod sa Pag-asa, mula na't pahangtod karong Sabado ang pag-uwan-uwan ug dunay low pressure area nga gigatakdang musod sa Pilipinas karong weekend, mao nga di angay undangan ang monitoring. Sa ato ginang muag advisory nga all people living in coastal areas and also people living in mountainous areas magbantay sa landslide, floodings, ingon man atong mga kabataan, mga eskwela at sa kabukiran nga mag-uwan og kusog dito sa bukid, delikado kay subos wa sila kabantay. Adunay bulog sa tubig gikan sa sapa. Mao nay delikado kayo. Posible sab kunong dunay mutumaw nga buhawi o alimpus ning mga panahuna. Yes, there is a buhawi reported last week dito sa Antique. Kani mga igayon na kusog kayo nga tong habagat, adaghan kayong mapurma ng buhawi or kanang gitawag natong ipo-ipo or alimpulos. So, when we have that formation of thunderstorm cloud, makakita nga itang dugdug og kilat, atong tanahon, mag-expect ito nga doon sa mga gitawag na itong ipo-ipo or alimpulos or buhawi.
Tungod sa uwanon nga panahon karon, gipa-activate na sa DILG ang tanang Regional Disaster Risk Reduction and Management Offices, samtang ang DSWD nangandam na sa dulaan 10,000 ka family packs nga posibleng mapang-apud-apud. Andrea Patenia, News 5. Gibuksan karong adlaw ang duha ka adlaw nga Provincial Disaster Risk Reduction and Management Summit sa Capitol Social Hall. Tambungan kini sa mga tigduma sa mga lokal nga kagamhanan ug ang national ug mga national government agencies sa tinguhang matuki ang mga suliran sa pagtubag sa hagit sa kataragman ingon man climate change. Hangtod karon wa pay nagahin nga pondo alang sa rehabilitasyon sa amihan ng Sugbo kay kinahanglan pang pirmahan sa Presidente Noynoy Aquino ang 12.2 billion budget nga gisugyot sa Kapitolyo. Duha ka mga transport group sa Sugbo wala mo apil sa duha ka welga human gipasiligan nga makaapil og review sa pag-increase sa multa sa traffic violations. Apan ang piston nga wala imbitara, mipasalig nga magkighiusa sa uban nga pundok alang sa pagsupak sa increase sa multa. King Perez, Suginlimi. Niadtong Sabado, sa kadayalog ang gihimo tali sa mga kadagkuan sa LTO, LTFRB ug kapin na po ka mga transport group sa lalawigan. Ang dialog gipatawag ni Cebu City North District Congressman Raul Del Mar human sa iyang meeting ni DOTC Secretary Joseph Abaya sa kauluhan ni adtong Biyernes. Tinguhan ni ining nga mapugnan ang duha ka adlaw nga strike sa mga driver sa mga jeep de pasahero. Matod pa ni Del Mar nga misugyot si Abaya sa usa ka joint review sa Joint Administrative Order uban sa mga transport groups. Ang order naglatid sa dagkong silot sa mga traffic violations. Ato siguro nga doon na full opportunity nga gipaminaw mo. I joined you in presenting the unfairness of the provisions there. Ang inyong Gimanduan ng mga transport group sa mga pangu sa LTO ug LTFRB sa rehiyon sa pag-consolidate sa tanang mga sugyot aron ipadangat sa DOTC Central Office. Ang Cebu Integrated Transport Service Cooperatives kon si Trasco pa lang ang adunay inisyal nga dokumento nga nagtala sa mga kausaban. Kini ang hinungdan nga may pasalig ang mga nanambong nga transport groups sama sa si Trasco ug Atomic kon Alliance of Transport Organization members intra Cebu nga di usa sila mosalmot sa 2-day strike. And instructing our leaders that to monitor also kinahanglan nagdagan gyud ang mga respective nato mga tao. Basta naarami ana so ay lisensya na ay registration na franchise pwede namin magpadayon sa among panginahuri while waiting for Tungod kay wa sila imbitara sa gihimong dialog, wa makatambong ang pundok nga piston. Bukas ang piston sa pakikiusa sa ubang transport groups alang sa pakigbatok sa Joint Administrative Order. Wala may gitagaan o imbitasyon bisag sa telepon na lang o sa papers ba, wala may gipaabtan. Mao na ang kaimtang ako o kami mismo sa piston wa may katambong. Mao na atong pangita po dapat nga maghiusa po unta ang mga naglain-lain sektor din pero wala na sa may tabo sa pagkakaroon kay wala ta kay balo sa itong sa uban po nga sektor. King Perez, News 5. Kayong gipakatap sa kagamhanan sa dakben sa Sugbo ang ilang mga kausyong buses bisan og wa madayon ang transport strike kaganiha. Pagpangandam kini sa posibilidad nga dayonon sa transport group ang ilang lihok protesta. Leslie Caminada Vistil, Suginlimi. Bisan og wa madayon ang transport strike ang mga kausyong base sa kagamhanan sa dakbayn sa Sugbo, gipadagan kaganihang alas 5:30 sa kadlawon. Mato ni Cebu City Vice Mayor Edgar Labella nga 26 ka mga bases ang ilang gipadagan samtang nag-standby ang mga barangay vehicles. Bihang nabantayan nga way nahitabong protesta, gipa-standby una ang mga bus ug pabalikon karong hapon aron maimuhakot sa mga sumasakay nga mas stranded kung ugaling sa hapon mag-strike ang mga transport groups. Kausyong bases. Karon ato nang gipa-withdraw una. Kay nakita man nato nga naay daghan gyud nga nanagan kung atong isigi ang kausyong bases kanang mawad-an sa maayong panginabuhi ang atong mga jeepney drivers. Ito lang unang gipa-standby ang atong mga kausyong bases in case nga karong hapon 4 o 5 o'clock walay managan. Gikalipay sab niini ang subling pagsusi sa DOTC sa Joint Administrative Order. Mato ni Labella nga adunay punto ang mga drivers sa pagpahamtang og dagkong multa. Sagid siguro may nilang himuon is to go to court, file the necessary petition in court instead nga mag-strike
kay ma-prejudice man ang mga innocent commuters. After all, ang ilang question dili man ang local government units, dili man ang mga commuters, pero ang higher authorities man sa LTO TFRB. Leslie Caminari-Vistil, News 5. Buot ipatangtang sa mga sakop sa piston ang pangu sa traffic enforcement sa Mandaue City. Kini ang usa sa ilang gipangayo sa dakbayan uban sa pagpawagtang og mga pagpatawag og mga public consultation sa konseho sa mga ordinansa nga maapektuhan ang ilang trabaho. King Perez, Sugin-Limin. Nagprotesta ang gatusan ka mga driver sa jeep de pasaheroan at tubangan sa Mandaue City Hall kaganihang buntag. Hinoon giangkon sa Piston Cebu Coordinator Greg Perez nga 5% lang sa mga miyembro sa pundok ang wa na masahero karong adlaw. Kaya ang mga miyembro na to nga uban nga naagi mga emergency nga panginanglanon, wa mo ginamo gipugos nga naghangyo mo sila nga mubiyahe lang may Greg o mubiyahe lang sa may karon kay apikay kayo. Bisan ug wa maparalyze ang trapiko sa dakbayan, matud sa coordinator sa Piston, nagmalampuso ng ilang dialogue tali sa mga kadagkuan sa gagamhanan sa Mandaue. Miatubang sa mga sakop sa Piston si City Councilor ug Committee on Transportation Head Elstone Dabon ug City Administrator James Abadia. Tungod kay gipaminaw sila, di una ipadayon sa Piston ang planong pagprotesta sud sa duha ka adlaw. Di lang ang pagpasaka sa multa sa traffic violations ang gireklamo sa maong pundok. Lakip sa mga demanda sa progresibong pundok maong pagpasarog resolusyon, pagsuporta sa pagwagtang sa jaw, pagbutang og tarong nga loading ug unloading areas kay matud pa pulos no stopping signages ang kadaghanan nga gibutang sa mga kadalanan ug pagsilot sa mga abusadong sakop sa team kon Traffic Enforcement Agency of Mandaue, lakip na ang pagtangtang sa panguni ini nga si Edwin Ermac. Sa panahon nga wala pa gani sa duty o sa panahon nga jogging sa diya sa CICC manakop na sa mga driver o sana sa mga hinungdan nga naay ubay-ubay ng mga driver nga nasuko pod sa kay Sir Ermac o labi na pod aning pagpatuman sa mga rerouting, mga dry run nga taas nga mga dry run nga wala may mga resolusyon. Sa pagdipinsa ni Major Ermac, pero atong silang ipaminaw sa ilahang mga kaligot-got against Major Ermac, atong ipadangat ngadto ni Major Ermac mismo ug sa mayor. Sa phone interview, gihimakak ni Ermac ang mga pasangil batok niya. In the first place, primero, ang problema na huwag yung kukibaw ko sa ilang mga demand. Ayun lang mga tol, o para kayo sila, mahurong sila. Nasabutan sab sa maong dialogue nga usa ka public hearing ang himuon aron madungog ang mga kaligut-gut sa mga driver tali sa pagpatuman sa increase sa multa sa kalapasan sa mga lagda sa trapiko. Tagang kasi mga concerns nga ngayon po na to i-address po no gani kabahin sa jaw. Bisan pa nga nagmalampuso ng gihimong dialogue tali sa mga sakop sa Piston ug mga kadagkuan sa kagamanan sa dakbayan sa Mandaue, matud pa sa progresibong pundok ay padayon nila ang pakigbisog batok sa Joint Administrative Order nga nagpatuman og dagkong silot alang sa mga kalapasan sa mga driver sa mga jeep de pasaheroan. King Perez, News 5. Nasinati sa Sugbog, Bohol ang 4.5 magnitude nga linog. Sayo sa buntag kagahapon, matud sa PhilVolts nga aftershock gihapon kini sa kusog nga linog nga naitabo niadtong miaging tuig. Andrea Patenya, Sugin-Limin. Nagpusot-pusot ang mga posts sa social networking site nga Facebook kagahapon. Kinibahin sa nitabong pagtayog tungod sa 4.5 magnitude nga linog sa lalawigan sa Bohol, alas 6:21 sa buntag. Ang epicenter niini natala mga 3 kilometers northeast sa Katigbian, Bohol ug tectonic ang origin niini. Intensity 4 ang nasinati sa Katigbian, Intensity 3 sa Cebu City, Sagbayan, Tagbilaran City, Tubigon ug Clarin, Bohol, samtang Intensity 2 sa Inabanga, Bohol. Way naangol ug natalang danyos atul sa maong linog. Matud sa PhilVolts nga ang maong linog matumbok nga aftershock sa 7.2 magnitude nga linog sa Bohol ni atong Oktubre sa miaging tuig. Ug way angay ika-alarma ug kinahanglang magpabiling kalma. Wala natay ika-alarma na ni kayang Intensity 4 is gamay man siya. So wala ni reported nga damage mayon ana. Kay dunay fault system ang Subo, dunay posibilidad nga mulinog ug dinhi magagikan ang epicenter, mao nga pahimangno sa PhilVolts sa mga kompanya ug mga tunghaan nga kanunay mopahigayon og mga earthquake drills aron maandam.
ito ginahangyo ang mga eskwelahan nga i-prepare yun nila ng ilang every eskwelahan ba. So ang mga bata itong inculcate sa ilang utok nga at mga mind nga kinahanglan handa sila sa mga bisag unsang kalamidad. So pag-respond sa linog kay kung sige tag drill, sige na tog practice, kabalot ta unsa na to proper response during emergencies. Kinahanglan sab siguraduon nga structurally sound ang tagsa-tagsa ka mga panimay ug mga establisamento. Andrea Patenia, News 5. Nagprotesta ang mga sakop sa korte pinaagi sa pagsulob sa red ug black. Gipadayag nila ang pagsupak sa plano sa Executive Department sa pagpanimalo sa judiciary pinaagi sa pagwagtang sa Judicial Development Fund. Human gihukman nga unconstitutional sa Korte Suprema ang DAP. King Perez, Suginlimi. Gipadayag sa mga court employees ang ilang pagsupak sa plano sa mga kongresista nga pagwagtang sa Judicial Development Fund. Ang pagwagtang sa JDF gisugyot sa mga kongresista nga kaalyado ni Presidente Noynoy Aquino sa Liberal Party aron sa gikatahong pagpanimalo sa paghukom sa Korte Suprema nga unconstitutional ang DAP. Mato di Philippine Association of Court Employees Cebu Chapter President Court Sheriff Constancio Alimurong nga dako ang epekto kon mawagtang ang JDF. 80% sa maong pondo gigamit alang sa pagpalit og supplies ug maintenance sa mga korte ug 20% alang sa allowances sa mga huwes ug empleyado. Gani mig kabulingon building pa. Gipasabot sab ni Alimuro nga di pa tanang mga empleyado ug huwes ang miduyog sa protesta karong adlaw tungod kay di pa hingpit ang mga lakang sa pagwagtang sa JDF sa Kongreso. Wa say nadawat si Alimuro nga advice nga pasulubon og black ug red ang mobatok sa pagwagtang sa JDF. Kanang JDF, di pa nga karong administrasyon na nagiinitan. Kani adto pa man na, di ba? But every agency has its own generating kuan man. No, bisan gani ang Department of Justice na mga sila ila generating development fund. King Perez, News 5. Usa lang sa siyam ka mga empleyado sa City Hall nga nagpositibo sa paggamit og ginadiling drogas ang mipaubo sa We Care program sa COSAP kon Cebu City Office on Substance Abuse Prevention. Matud ni Dr. Alice Utlang ang labaw sa COSAP nga tulo sa siyam ka mga empleyado ang miresign sa ilang trabaho. Samtang ang laing tulo gitaktak gyud sa City Hall ug ang duha niini wa na mipakita. Dugang ni Utlang nga ang usa nga mipaubo sa ilang programa nga rehabilitation wa na gi-renew sa City Hall. Nasayran nga puros nga mga lalaki ang nataktak nga mga empleyado. Ang uban di ay ni-resign jud sila, ni file of resignation. Ang uban wa gyud ni file of resignation, so gihimuan sila og termination o gitaktak. Unya naapoy na-appeal sa termination nga ni-avail na sa ato ang kuano, ni-avail sa ato ang o di man tawag termination kay ni-appeal renewal man to, wa na gi-renew, ni-avail sa ato ang We Care program. Pulis nga sakop sa Cebu Provincial Police Office ipaubo sa pre-charged evaluation human nagpositibo sa drug test. Samtang hepe sa Medellin ug Bourbon gipangrelibo sa ilang pwesto nunot sa mga isyu nga nalambigit kanila. Andrea Patanya, Suginlimi. Ipaubo sa Cebu Provincial Police Office Director Senior Superintendent Noel Guiliamac sa pre-charged evaluation ang usa ka pulis nga nagpositibo sa drug test. Atul sa kinalit nga testing nga gipahigayon sa Provincial Intelligence Branch sa labing uhing adlaw sa Police Intelligence Seminar ni atong Biyernes. Di usa ibutyag ni Guiliamac ang ngan sa maong pulis ug kun asa kini na-assign hangtod nga wide confirmatory results apan matud niini dako ang posibilidad nga di na kini mo qualify sa pagka-intelligence police non-commissioned officer kun PNCO tungod sa nahitabo. Well, that will affect, no? Because if you will be assigned as intelligence PNCO, kinahanglan yun unblemished ang inyong reputation as a police officer. Magpadayon ang ilang surprise drug tests sa tanang police units ug stations, mao nga awhag nila sa mga police nga drug users sa pag-undang na sa ilang bisyo. I advise them to, refrain from using drugs or protecting illegal drugs, no? Para sa medyo respetaran sila sa mga katauhan sa ilang kanang komunidad. Sa laing bahin, girilibo na sabsugod karong adlaw si Bourbon Police Inspector Glenn Devotion. Giingong kinahanglan sab siyang investigaron kung nganong wa niini na supervise ang iyang sakop nga si PO1 Bernardino Almeida Jr. nga nadakpan sud sa drug den sa maong lungsod niadtong miaging semana. Kuana siya SOP na nato while under investigation ta. Considering na maigom sa
doctrine nga ng command responsibility baka ako may HP dito sa tabo. So in fact nag-submit ko karon sa akong explanation sa ato ang office sa PIDMB, kaya pa-submit man ko nila sa akong explanation. Yun ang buntag nag-submit ko ani sa iyo. Si SPO4 Mori magdadarouna ang muhulip kang devosyon isip OIC sa Bourbon Police sa pagkakaroon. Dugang lahugay sab ang gipahigayon sa CPPO. Si Chief Inspector Fructuoso Lim maoy hulip sa girilibong si Senior Inspector Samuel Romanillo sa Compostela Police, samtang si SPO4 Pronieli Artezuela maoy muhulip ni Lim isip OIC sa Medellin. Girilibo sab si Chief Inspector Jose Lidawa isip Acting Chief sa Liloan Police ug gihulipa ni Senior Inspector Ramil Morpos. Andrea Patenia, News 5. Tungod sa nagkagrabeng problema sa illegal nga drogas, nagpatabang og ampo ang Cebu City Office of the Substance Abuse Prevention sa simbahan. Usa ka resolusyon ang ilang gipada sa buhatan ni Cebu Archbishop Jose Palma. Leslie Caminada Vistil, Sugin Limi. Nanawagan ang labaw sa kausap nga si Dr. Alice Utlang sa simbahan kaysa gihimo nilang assessment sa tanang nalambigit sa drogas, ilang nakita nga nagkuwang gyud kini og pagtulunan gikan sa simbahan. Mutabang sad sila sa pag-strengthen sa family. Aside from that, ang kanang naang ato ang sa kanang sa pagwali sa dunta no kay murag daghan na kaayo ang kanang naang mga tawo nga nalimot na nga naay Ginoo aside anang kuan. Mao gina akong gitawag nga ang drogas ang gapadala ana si Satanas no. Kay giguba niya ang tao, labi na ang panguna-una sa tao. Niadtong miaging semana, nagpadaog resolusyon ang COSAP sa buhatan ni Cebu Archbishop Jose Palma. Tipik sa maong resolusyon, mao nga ilakip sa prayers of the faithful ang mga nagumon sa illegal nga drogas, ingon man ang mga law enforcers nga nahaylo usab niini. Ug naa sila problema, ang ilan ang Ginoo noon ang droga or drug lord, no? So kinahanglan the real lord gyud maoy kuanan. So mao na ug mahimo ibalik tong mga apil sa mo ang simbahan. Nasayran nga mikabat na sa 146 ka barangay employees ang nagpositibo gikan sa 46 ka barangay nga ilang gipaubos sa random drug test. Diin ang katapusang barangay nga gipaubos niini mao ang barangay Suba, din 4 ka tanod ang nagpositibo. Leslie Caminada Vistil, News 5. Lalaking gipasanginglan nga kawatan kinsa gituhan sab nga dunay diferensya sa pangisip, samaran human gikulata sa mga tagbalay sa compound nga iyang gisudlan. Tagbalay mibaws human sila hapaka og bato sa maong lalaki. Ray pasaporte, Sugin Limi. Kay walay sapot, nagtikong kining lalaki nga gituwa ang dunay diferensya sa pangisip. Kinsa misud sa compound sa pamilyang Villegas, ganihang kadlawon sa may barangay Bulacau, Dakbayan sa Sugbo. Gidudahan kining kawatan human usiga sa iro, mao nga nabantayan kini sa tagbalay. Iya kay mungawat ba? Dila ni bay. Di kadang sekinan. Kakila na lugar ba ka paturo lagi ka. Samdan ang mga tagbalay nga silang Francis ug Richard Villegas dihang nang hapak og bato ang maong lalaki. Hakpak le siya. Kay kupo al kali man. Doon sa muguang. Asil ligo na ilaw ba. Wow, katubog ko. Gitay wal. Laog sa ko, lawal ko. Ako sige tubag. May wawi tuwaloy. Mo tong na ilang giguyod. Diya sa bisgi ka so sa kabay. Nanguting kay naman ang tanan nako. Sa mutik na sa lingkuran ang tanan kay ang mga battery mga padagan manawa ang dia. Mga cellphone tanan mga stereo. Di nga manak sa dilang. Basta masakpan lang nila to nga ni aso sa compound. Ato ang yuning saon nila to. Auto. Isuog to diri. Iya isuog mo tikab dong. Nangatugod mi isa man buang ay mo wag karon ang iyang kuan ana kay sukol man siya. Gihimakak ni Basira nga ilang gibunalan ang ulo sa lalaki og gahi nga butang. Human nakahiagom kinig samad sa ulo. Kumo mo na. Kumo. Siya mo kumo. Ha? Okay. Ginaksala yung luwayo. Dumugon. Sa kilo ba ako tao na nawa ng gusto nila. Ano man wa dia kanang parto dia ka mo nang gusto nila alarman ko. Wa di ni abot siya. Mipadayag sab sa iyang kasagmuyo si Villegas kay kapila siyang nagbalik-balik og tawag sa Pardo Police Station. Apan duha ka oras una pa kuno kini miresponde.
tawag ko sa pardo kalima gito. Noon ana, wa may pardo ni duol namo. Ngano man ni nga unsa man kinsa may akong tawag na presidente ba si Aquino ba? Tawag niya dito sa pardo. Alarm tayo may alarm bayan. Depensa sa mga pulis sa Pardo nga wa sila dayon makaresponde kay dunasab sila ilaing girespondihan nga alarma. Ray Pasaporte, News 5. Laing lalaki sad nga gituhuang nalisuan sa pangisip, nanunggab og tulo niya ka mga silingan. Suspect miangkon ra nga bag-o ra siyang nakasuyop og shabu. Andrea Patenya, Sugin Limi. Nagkaguliyang ang mga tao dinhi sa sitio Banica sa Barangay Quijot dihang gipang dunggab sa usa ka lalaking giingong dunay problema sa pang-isip ang iyang mga silingan pasado alauna karong hapon. Daghang sama dinunggaban og daling gida sa tambalanan ang mga biktima nga silang Roldan Romano, Regil Sadora ug Relly Gabuya humandunggaba gamit ang kutsilyo sa 33 anyos nga suspect. Giingong unang nadiskubrihan sa mga silingan nga suway nga naghikog ang suspect kagabii, mao nga ila kining gipugngan ug gani gilutuan pa nila kini aron mahuwas. Apan pagbalik ni Nanay Josephine, naabta na lang ni ini nga gidunggab sa makadaghang higayon ang iyang 18 anyos nga anak nga si Regil ug laing duha ka silingan. Ang katura paghikog niya ba kay amo man sa gitabangan. Ayaw na pre, kadaghan kay kag mga anak. Kani pong ako anak mo si Regil, yung kuya, ayaw na kuya, nang hilak mi. Murag na puy siya ba. Ikuha na mo ang katong iyahang kaning pisi. Di so, amo na sige mamayan, murang nalurang naman to siya, diningon ko nga. Tay pa sa preha ka nang magkuha kong pagkaon nimo. Ditando man to siya, ko. Diha lang taday kay nang isistoryahay si kuya niyo ayon niyo biyae. Mo lang mahay jud pa, ngano ako gibiyahe ako anak lagi. Kaya karon diri ko, ako gipalitan og pagkaon. Ya ako gipahatod na ni pong gamay. Di dagan mabalik, niingon naman nga. Mama, si ate ba gidunggab ni Kuya Rex, ko ah. Gani na sakit ang mangod nga ate tabangi. Gidunggab man sige tan sige dunggab ya. Ang duha ka bang silyo dayto gidunggab ya akong gidol siya. Ana matol paglingi ni sakit na ako igagaw. Ali na yung duha kay kutsilyo na. Yo pagana na ako kutsilyo maday. Sige dunggab sa kamangod ako yung gigukon ya nadagma man ko. Nagduda ang mga silingan nga dunagyoy diferensya sa panghuna-huna ang suspect, human kini buwagi sa iyang asawa. Matud sa suspect, suway siyang mikutlo sa iyang kinabuhi kay daghan kunong buot mo patay kaniya. Mitugan sab kini nga nakasuyop siya og shabu kagabii. Ko naagi mo patay na ko. Madungog na ko na ko. Kadungog ka? Istorya man gyud sa nadungog na ko sa ilang mga istorya kay ako mo inom sa ko. Ako gani nabisyo ko pero nakawisyo ko sa kuan. Sa may gamit mo, shabu? Oo. Ha? Nakagamit ko anak. Mauli gani ko sa Mindanao. Mauli unta ko sa Mindanao kaya rin bago ko sa kong ginabuhi. Ano sa man ka last ni gamit? Mga kagabi eh. Dugang ni ini nga gidunggab niya ang iyang mga silingan kay lakip kini sa mga buot mo patay kaniya. Apan nangayo ra sab siyag pasaylo sa iyang mga gipang dunggab. Anong gidunggab man to nimo mga silingan? Nakuan na lang ko kay sila usaman sila sa kuan. Sa usaman sila gusto mo kat na mo. Patay mo. Ngayon lang ko pasaylo sa akong mga silingan nga nasa na manda mapasaylo ko nila. Andrea Patenya, News 5. Gipusil patay sa wa pa mailing mga mamumuno ang 31 anyos nga lalaki samtang kini naglakaw sa may Ponce 2 sa Barangay Careta, syudad sa Subo pasado alauna sa kadlawon kagahapon. Nahagbaog na ligo sa iyang dugo ang biktimang si Rowen Lobitanya nga naabtan sa iyang kabanay ug sa kapulisan sa may dalan Aviola sa nahisgutang barangay. Wa pay natumbok nga suspect ang kapulisan kay naglisod sila sa investigasyon tungod sa wa pagkooperar sa mga residente sa dapit. Nakakuha sila sa crime scene og duha ka kabhang, usa ka bala og deformed nga mga slug sa 9mm pistol. Wa man ko kailangan nila. Pero ha magkandidagan ka doon. So Ay nakadulog ka. Pusilad na noon ta. Oh, lagi ni matubang man nga naglakaw ra mo kuno ni nga tirahan nga nanago sila wa sila kabantay pila ka tawo nagtira. Patay ang usa ka babay humandunggaba sa iyang hinigugman niya atong Biyernes sa gabii. Ray Pasaporte, Sugin Liming.
Alauna pasado ni adtong Sabado sa kadlawon dinhi sa Sitio San Miguel sa Barangay Apas, gidunggab patay si Kate Montisilio sa giingong hinigugma niini nga nailang si John Ray Solidad kinsa samdan sab ug gidala sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Nasuta sa homicide investigator nga dili mo minus 11 kasamad ang nahiaguman ni Montisilio nga naglakip sa 5 ka igo sa iyang dughan. Ang among na ibawan dire karon sa mga ginikanan ning laki, which is mao say suspect na to, nakaagi na po kuno ning medications pa kay na nervous breakdown sa una sa Chungo Hospital. Basig silang balay na po'y mga tambal, pero tungod to sa drugs yun. Nakuha sab kining kutsilyo nga gigamit og drug paraphernalia. Kandak no body inspection sa lawas sa babae o sa ilang kwarto. Dito po na ako nakita nga nakarikaber po may mga drug paraphernalias. So continue po siya nagamit og drugs hangtod karon. Ang aning laki o ang babae. Gingong sawa pa mahitabo ang krimen, naglalis pa ang duha sa taas sa ilahang panimay. Nagpaminaw ra ang amahan sa suspek hangtod nga dunay naglagubo, mao nga ila kining gisaka sa taas ug ilang nakit-an nga daghang samad ang babay. Ang akong pagtan-aw lang ato karon nilayo guys sa kutsilyo aron sa. So what po ipon nga murag nagpunay siya? Amo pa nang sa taon. O tinuod bang nagunay siya? Ray Pasaporte, News 5. Temporaryong gisirahan ng SRP tunnel sud sa kapin sa 3 ka oras kagahapon sa kadlawon human masunog ang usa ka sakyanan. Samtang hubog nga nagdrive og motorsiklo nahug sa pangpang sa may Barangay Busay. Juliet Hainar, Sugin Limi. Nahug dinhi sa pangpang sa may sitio Hoyohoy, Barangay Busay ganihang tungang gabi kining motorsiklo nga gimaneho sa hubog nga si Dario Kapoy. Matud ni Konsehal Kevin Sanchez, dunay angka si Kapoy nga usa ka lalaki apan wa kini maunsa human nakaambak. Gingong gikan nag-inom og tuba ang biktima og sa dihang nahubog na ni pauli og tungod sa kadulhugon sa karsada kalit kini nga nawad-an og brake. Gidala sa Vicente Soto Memorial Medical Center si Kapoy og suma pa sa gwardiya sa maong tambalanan duna kini samad sa iyang ulo. Dahil niya padung na to sa mauli, nag-free wheel yung motor, bitaw ginutral na niya ba, no? Moto nga pag magtanaw mo nahapakan siguro to niyag permira yung motor, mo na to nga ni slide kay dangog man uwan mata. Na kana diyan napita sa Sitio Hoyohoy na to Dres Busay. Downhill na siya gamay. Maayong pagkaugdaw sa usa ka Subaru sedan nga gibaneho og gipaniigiya sa 23 anyos nga si Jose Lorenzo Retuya. Sa investigasyon sa sitom nasuta nga nawad-an sa kontrol sa ligid ang sakyanan mao nga nabag-id kini sa bungbong sa tunnel. Namatikdan sa driver nga nagkayuna ang iyang sakyanan mao nga dali kini mikanaog pasado alas 4 sa buntag. Alas 7:30 na sa buntag subling giablihan ang tunnel alang sa motorista human sa clearing operation. Pag liko niya, wala siya ka maneuver ba? Driver error. Pagkatumba niya, banda siya diha. Yan, spark yan sa sakyanan, sunog. Gitabang sab kining duha ka lalaki nga naangol human nagkabangga ang ilang motorsiklo ni adtong Sabado sa kadlawon dinhi sa Maidan Archbishop Reyes habig sa Barangay Luz, Dakbayan sa Sugbo. Matud sa nakakita nga paingon mo left turn ang usa sa mga motor dihang naabtan sa laing motor nga paingon sa Talamban. Duha ka ambulansya ang midala sa duha ka biktima ngadto sa pribadong tambalanan. Dili sir, kaning ang usa ka motor sa akong nakita padulo ni sir sa biyayar nga porsyon. So kaning usap straight sa dagan. Moto nga pagkaliko ani kali sa usa, nag-abot gyud sila dapita. Juliet Hainar, News 5. Iladong pusher sa Barangay Paho, Dakbayan sa Lapu-Lapu, nadakpan sa kapulisan sa Gunob Police Station kagahapon sa hapon sa Sitio Sangi sa Naisgutang Barangay. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Subject sa buy-bust operation sa Gunob Police si Danilo Patalinghog, kinsa na ila sa alias nga Danilo pala ang gipalitan sa kapulisan og duha ka gagmayng pakete sa gituhaang shabu nga nagkantidad og 400 pesos. Dito sa area, proseda yon ta dire sa station, proseda mo dire sa station o apan bodily search mga tongkuan, nakuha ni siya 2 medium size head seal. White crystalline believed to be shabu. Nabawi ang buy-bust money ug matod sa kapulisan nga ilado na kaayo ang ngalan ni Patalinghog sa lugar, mao nga ilaning gipanid-an. Dugay na ning
surveillance siya sa tuang kuan personnel nato. Niya ato yung surveillance nakuha lagi nato. Apan gihimakak sa dinakpan nga iya ang nakuha nga shabu kay duha ka semana na kuno siyang mihunong sa maong illegal nga negosyo. Pinarap sa una ng ligya ko. Pero karoon pag resgon nga ako, wala na ni pahuay ko. Nung gano'n siya nga, doon ay mitik sa nanawag na ko nga unong sa mundo kay madisgrasya na ka. Gingong gibaharan siya pinaagi sa text og tawag sa cellphone. Mao nga mihunong siya sa pagpamaligya. Gitug-an ni patalinghog nga napriso na siya kaniadto sud sa 8 ka tuig human siya madakpi ni adtong 2003 sa samang kalapasan. Ray Pasaporte, News 5. Gitaktak nga hepe sa Compostela Police Station mipasangil nga ang iyang mga sakop maoy nangilkil og dili siya. Matod niini ang pasangil batok kaniya gihimo sa iyang mga sakop nga nagdumot kaniya. Andrea Patenya, Suginlimi. Gibarugan sa gitaktak nga hepe sa kapulisan sa lungsod sa Compostela nga wa siya midawat sa kwarta ug way ebidensya nga nakuha gikan sa langyaw nga gidakop tungod sa paghithit og marijuana. Ni atong miaging semana gipahibaw ni Senior Inspector Samuel Romanillos nga wa niya gipablotter ang insidente ug wa gipadiretso sa crime laboratory ang arresting officers kay way ebidensya nga nakuha. Apan karon nausab ang pamahayag niya og miingon nga nimando siyang ipablotter og paadtuon sa crime lab sila si PO2 Emil Rubilla ug PO3 Arnie Gokong apan nasayran na lang nga wa sila midayon kay kuwang ilang ebidensya. Kay pagkagabi mo ni alleged ni sulti sila nako nga naay marijuana. So ko i-submit din sa crime laboratory, no? Pagtawag lang mga alas 7. So pagka mga alas 8 nanawag na pagbalik si PO2 Rubilla kung tao nga dili na lang nila i-submit sa crime laboratory kay papel ang nakuha nila. Wala naglibog ko unsay mo real story or real score nganong na inana. So bisan pa nako say sige lang i-submit lang let the crime laboratory to decide. Siya gitangtang sa iyang posisyon human gipasangin lang midawat og 50,000 pesos bugti sa kagawasan sa usa ka taga-Ghana nga si Alexander Painsel. Ang langyaw nadakpan human nasakpang naghit-hit og marijuana ni adtong Hunyo 9. Matod ni Romanillos, panganra sa langyaw ang anaa sa Certificate of Inventory ug wa kini pirmahi niini kay way marijuana nga nakuha. Gidakaron ni Romanillos ang affidavit ni Painsel ug sa kapuyo niining si Margie Desabella nga nanalipod kaniya. Bitbit sab niini ang drug test results ni Painsel gikan sa DOH-7 nga nagnegatibo sa methamphetamine nga gikan sa shabu ug tetrahydrocannabinol nga gikan sa marijuana. Sa affidavit ni Painsel gisuwat niini nga wa gyud siya makuhaay og marijuana stick ug namasangil nga 9,000 pesos na lang gikan sa kapin 16,000 pesos ang nauli sa iyang pitaka dihang girikisa ni Rubilla ang iyang wallet. Butang nga gihimakak sa pulis pinaagi sa text message. Matod ni Romanillos ang mag-live-in partner maoy unang miduol kaniya aron tabangan siya sa iyang kaso. Nakadawat lang ko og text nila nga naibunggan ako sa text ni paila si ma'am dito katong babae. So dili man sila katawag na ko text naman. So I try to call na gitawagan ako sila na mo ma'am sir nakabasin ni sa newspaper sa nahitabo naluoy sila nako. So ko ma'am wala ma'am kung makatabang man mo mas maayo unsa man ganing matabang nako sa ang problema mo kuno mo sa di gid may kaanha sa Cebu kay wa gyud may kwarta pa karon. Tulis mura na mo sir na ultimo tawag di kay may text lang sir. May matabangi ito kung mahimo ma'am. Matod ni Cebu Provincial Police Office Director Noel Guilliamac, tigumo nila tanang ebidensya ug affidavit alang sa investigasyon. Iyang giklaro nga ang negative drug test results ni Painsel wa nagpasabot nga di kini drug user. Kana magong presence sa drugs no sa sistema sa usa ka tawo, it will only take 3 days no, and after that mawala naman na. I don't think nga katong drug test siguro napay biring sa kaso. Si Romanillos mipasangil nga gihimo-himuan siyang storya sa iyang mga sakop nga nagdumot kaniya. Iyang gisumbalik ang pagpangasangil sa iyang sakop nga sila si Rubilla ug Gokong nga maoy tigdawat og suborno apan wa lang niya gipaabot sa CPPO ang report tungod sa kaluoy. Kani mo mga tabataan na kaning na-involve mostly sa akong record magpabadlong sa akong police station ba wherein pagsugod pa lang nato mga last January or February naa sa akong lamisa ako pang tanawon ako ganin silang gipa-explain nga allegedly nga nangayo sila sa usa ka tigbakayan dito sa bukid. Andrea Patenya, News 5.
Gihimo ang ikatulong Grand Bloodletting nga gipanguluhan sa Cebu Chamber of Commerce and Industry sa Cebu City Sports Complex ni adtong Sabado. Tinguha sa moong kalihukan nga makatigom og 500 ka mga bags gikan sa mga blood donors. Lakip sa mga misalmot mo ang gibanabanang 200 ka mga pulis subay sa pagsaulog sa Police Community Relations Month karong buwana. Matud ni CCCI Health Committee Chairperson Mary Ann Alcordo Solomon nga mahimong mokontak kanila ang mga kompanya nga interesadong mupahigayon og bloodletting aron matabangan sa organisasyon ang pakig-alayon sa Philippine Red Cross ug DOH. Giawhab sa ni Solomon ang mga kompanya nga mumugna og kaugalingong blood type database sa mga empleyado labi na nga napaglantawan nga musaka ang dengue fever cases nunod sa sitting uwan. Where do we get this type of blood? You can already look within your establishment. If you have your database, you know who to contact. Type A, B, BC, A, B, O. Dismiss sa korte ang kasong illegal possession of firearms batok kang Dr. Paulos Cañete ang kasong gisangat nga atong panahon sa kagubot sa duha ka Mandawi City College. Ryan Sorote, Sugin Limi. Nagsayaw-sayaw ug way sukod ang kalipay sa matinunan sa Mandawi City College main campus. Ingon ini ang ilang reaksyon human gibasura sa Mandawi City Municipal Trial Courts and Cities Branch 2 ang kasong illegal possession of firearms batok ni MCC President Dr. Paulos Cañete. Miduyog sa kalipay ni Cañete ang kapin 250 ka mga estudyante sa MCC main campus. Tataw kini sa mga tarpaulins ug karatula nga gihimo sa iyang matinunan anang kaniya. Please ba nakuha na nga mo ang kanang doon sa mo kasing-kasing labi na pud ni Doc Pao nga maka-provide na pud siya og full-time bitaw nga kanang open mind nga wala na siya hunahon from past. Tuig 2008, napasaka ang kaso apan gibasura ni MTCC Judge Carlos Fernando human sa unom ka tuig tungod sa kakuwang sa ebidensya. Matudi Cañete ang pagpasaka og kaso batok kaniya usa ka political harassment sa kasamtangang administrasyon sa dakbayan sa Mandawi aron siya mahulipan. So kini this is a plain and simple political harassment, no. Muna nga based decision lipay ta nga nigawas ni decide pod favorable on the merit, based on the merit. Dugang ni Cañete, di siya mahimong polihan pagka-presidente sa Mandawi City College. Matud niya, unom katuig ang termino sa iyang appointment o giri-appoint usab kini sa posisyon karon tuiga. Gawa sa personal nga paggukod kaniya sa pamunuan sa Mandawi. Matud ni Cañete, gilisod-lisod usab ang iyang mga estudyante. Ang ilang mga graduates education o criminology gibabagan sa Commission on Higher Education sa pag-take sa board exam dinhi sa Sugbo ug adto lang mahimong mo-take sa board exam sa ubang lugar gawas sa rehiyon. Our aim here is to give noble cause for the poor students, no. Ato na ning hunongon dili na ni nato lisod-lisoron ng tamang estudyante kay naa na may mga pending cases ani na sa korte. Ato lang napasagdan ang korte to decide on those pending cases. Ang uban nga estudyante didto midagop sa laing Mandawi City College apan dili gihapon kini matabangan aron makatake sa board exam. Wa man sila child authority, problema ang mga bata. Sometimes some even come to us to issue necessary documents. O niya, how can we certify nga wala man na sa among records? Ano problema niya? Dugay na ang problema nga giatubang sa kagamhanan sa dakbayan sa Mandawi ug ilang panagtunga sa Mandawi City College. Apan hangtod nga dili kini maresolba nga dugay na magkanimong problema ang labing apektado niini ug ang labing luoy mao kini mga tinun-an aning Mandawi City College. Ryan Sorote, News 5. Tungod sa kadelikado sa ilang trabaho, naglaraw karon si Cebu City Vice Mayor Edgar Labella na patasan ang sweldo, hatagan og hazard pay ug insurance ang mga traffic enforcers sa dakbayan sa Sugbo. Leslie Caminadi Vistil, Sugin Limi. Samtang sa laing balita, gipaabot sa dakbayan sa Mandawi ang assessment sa building sa CICC alang sa ilang intensyon sa pagpalit niini. Matud sa City Assessor James Abadia, usa ka government bank ang ilang gikasabot alang sa pag-assess sa building.
ang CICC usa ka joint venture project sa Mandawi City ug Kapitolyo. Ang Mandawi ang nanag-iya sa yuta samtang Kapitolyo ang nagpatukod sa building. Either PTT, Land Bank or another government bank. Maayo unta nga ma-develop ang property into a use that is conforming. Kung pwede na agyapoy convention center, kung mabutangan og laing nga building, okay ra gihapon ni, wa gid may problema as long as it is earning for everybody involved. Gipangayo sa mayor sa Dumanhog ang nga masuspenso ang vice mayor human gisangat niya ang sumbong at tubangan sa provincial board. Ang reklamo kabahin sa questionable nga resibo og liquidation nga gisumiter sa vice mayor samtang milingkod kini nga OIC sa Dumanhog. King Perez, Sugindimi. May natuya rin ba? Gisang at ni Dumanhog Mayor Nelson Garcia ang administrative complaint at tubangan sa provincial board batok sa yang vice mayor Efren Gungun Hika. Si Garcia may reklamo nga gipasubraan ni Hika og 10,000 pesos ang resibo sa usa ka restaurant samtang naglingkod nga acting mayor. Nasakpa ni Garcia ang anomalya dihang wa mausab og apil ang kantidad sa value added tax. Duna say listahan sa pagkaon nga gi-order sama sa kalderetang kanding ug lasagna nga wa sa menu sa Ding Kwa Kwa nga usa ka Chinese dim sum restaurant. Makita nimo Ding Kwa Kwa, doon na ba calamares ang Ding Kwa Kwa, na ba kanding kalarita? So this is a pure kwan ba kanang pangilad gyud ba kay natuo siya nga ang mga taga lungsod wa kakaon pag Ding Kwa Kwa. Gipapirma kuno ni Hika og dugang mga tao alang sa pagkaon sa mong restaurant aron moabot sa kantidad nga giili sa resibo. Miabot sa dulan usa ka gatos ang anaa sa gisubmit nga lista isip supporting documents sa liquidation samtang sa resibo sa restaurant 39 ra ka tawo ang nangaon sa Eat All You Can. 11,000 pesos ra ang nabayra ni Hika apan ang resibo nga iyang giliquidate may kabat og 21,000 pesos. No, because he was the one who disbursed the cash. He was the one who get the money from Land Bank, 50,000, gikuha ng kwarta, cash, cold cash. Unya gibayad kunuhan niya dito 11,000 sa kining kuan sa Ding Kwa Kwa. And then the receipt, siya nakadawat sa resibo kay siya may nibayad. Tinguha ni Garcia nga masuspenso og 6 kabuan si Hika sa maong reklamo. Nasuspenso sud sa 60 ka adlaw si Garcia dihang gireklamo ni Hika nga mi-appoint sa Sangguniang Bayan Secretary nga katungod unta sa vice mayor. Evidence of guilt, no, is very strong. This is documentary evidence, no, graft and corruption. He should be suspended by the governor. Dili na kay tungod he is a liberal party. King Perez, News 5. Tungod sa kadelikado sa ilang trabaho, naglaraw karon si Cebu City Vice Mayor Edgar Labella nga patasan ng sweldo, hatagan og hazard pay ug insurance sa mga traffic enforcer sa dakbayan sa Sugbo. Leslie Caminadi Vistil, Suginlimi. Nagplano si Vice Mayor Edgar Labella nga hatagan og hazard pay ang mga traffic enforcers sa dakbayan sa Sugbo tungod sa kadelikado silang trabaho. Gani mas labing maayo kuno kun do na gyud sila insurance. Considering that they are on the road, no, there is always this hazard ato nang tunan kung sa'y mahatag na ito nga protection. I will discuss this matter with the City Council. Maybe provide sufficient coverage of an insurance in case of accident. Kaya akong tanaw, ragway insurance coverage ang atong mga traffic enforcers. Considering the nature of their job, I think insurance good. Plano sab ni Labella nga patasan ng sweldo sa mga traffic enforcers kumpara sa mga traffic aid. Gipasabot sa vice mayor nga bisan unsang orasa dunay mahitabo sa mga traffic enforcers. Mao nga ngayon kining hatagan og sweldo nga haum sa ilang gihimong serbisyo. Nunot sa mong plano, gihangop kini sa traffic enforcer nga si Jean Paulo Nere. Kanalain no, mas maayo no kay delikado kabaw tanan nga delikado jud imong trabaho. Di lang kay anje pa mong bantayan naa sa ubang mga daotang elemento dia mo kuan sa namo mas kuan sa mo anon mas maayo sa mo asad kay nungduman sa milabayng semana nakabsan gyud sayang kinabuhi ang usa ka traffic enforcer human mabanggai sa usa ka Koreana nga nagmaneho siyang sakyanan sa may barangay Banilad. Leslie Caminadi Vistil, News 5. Gisakmit sa Cebu Provincial Anti-Illegal Fishing Task Force ang 14 kasako sa naglahing klase sa corals. Kini ilang nakuha gikan sa nagamit niini sa paghimo og fashion accessories. King Perez, Suginlimi.
Lakip sa mga nasakmit ang branching corals, Red Sea fan corals ug ang blue corals nga dunay gibana-banang pangidaron nga 150 ka tuig. Nakuha kini sa task force gikan sa magtiayon nga Alfredo ug Teresita Ilaya niadtong Biyernes. Sila gila nga 30 ka tuig nang nanginabuhi sa pagnegosyo gamit ang mga corals sa Sitio Basay, Barangay Kansuhong, Dakbayan sa Talisay. Makita nimo sa gawas ang iyahang kining kuan mismo, ang iyahang kanang pansiran na niya sa pag tuyok na mo sa balay. Dito na namo nakita ang kining mga corals nga nasa kuan, nasa palibot ba. It's a first coral apprehension nato dinha sa Talisay, indaghan kay na sila dirapita. Way kasong giatubang ang mag-asawa sanglit mi voluntaryo kini sa pag-surrender sa mga corals. Apan matud ni Madrigal nga ang maong pagsakmit mao'y deklarasyon sa task force nga himoong seryoso ang pagpanakop sa mga tigkuha og mga corals. Plano ni Madrigal nga mokuha na og search warrant kung galing magpadayon pa ang maong kalihukan. Ang pagpanguha og corals kalapasan sa balaod, lakip na sa Fisheries Code of the Philippines, Wildlife Protection Act ug Provincial Fisheries and Aquatic Resources Ordinance sa lalawigan. Punungon nila ang kining pagsigi og panguha og pagbaligya, pag-process aning corals, mo ila na lang involuntary surrender pod ngadto sa ilahang mga barangays, not necessary to us, barangays, police station, adto ta sa inigdakop niya nato ani, adto ta sa katong pinaka-maximum nga mohatag og penalty nila may atong ikaso sila. King Perez, News 5. Medyo dili kay maayong panahon karon, Georgia, no? Yes, tungod sa uwan o sa bagyo. At least may palayo ang bagyong Henry, wag siya mulandfall diri sa Philippine Area of Responsibility. Pero atong awhagon atong mga kaigsuonan nga karon no magbantay-bantay lang sa mga sakit ug sa mga katalagman nga di gyud nato matagna. Mao gid Glenn, magbantay gyapon bisan pa og wala ang bagyo kay kusog ra gyapon ang ulan ug ang hangin. Katong gi-predict ganina nga naa gyapon mga buhawi ug uban pa nga mga wa gyud ma-expect no nga kaning mga maabot nato no. So be careful, take care everyone. Palihog lang sa pagbantay-bantay ug pag-take care no. Nya katong sa strike karon wa naman siguro madayon. Murag wa man, mayong tagwa para di maglisod ang mga taon ng mga commuters nato Glenn. Hopefully they will be able to settle whatever problems giatubang sa atong mga jeepney drivers. Kaya lang gina ma-settle karon dili sad problema ang atong mga commuters. No? Yeah, that's right. Maukad to ang mga balita sa Aksyon Bisaya, kini si Glenn Soko. Musunod ng Action Prime. Daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, kay di lang kutob sa balita, Action!